Dios. Yes, God. Salamat sa Ginoo ining uh, nga uh, kabuntagon. Amen. Salamat sa iyang mga pulong. Salamat sa mga gasang, nga uh, gadiin. Hallelujah. Nagapamuhat sumala sa katuyuan sa Ginoo. Hallelujah. Nang sa tanan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alang sa kalibutan, uh, ura gitan-aw nila nga karon nga adlaw mao pinakaimportante nga butang. Amen. Apan para kanato magsoon. Hallelujah. Ang pinakaimportanteng butang mao gayud ang Hallelujah. Dili ang pagbalik magsoon sa pagkatao sa si Ginoo Kristo ngadto sa kalibutan kun dili ang pagkatao ni Ginoo Kristo ngadto ni ining ato at mga personal nga kalibutan. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. So salamat sa Ginoo. Hallelujah. Makalingkod sa ang matag Praise God. Hallelujah. So, salamat sa ginoo itong nilabay ng mga adlaw. No, dito sa, sa fellowship may egso, no? Salamat kay adunay mga mga panghitabo nga uh, amen. Kanato, kanu, kaniadto, ato lamang ginahandom. Apan, praise God, ang Dios nagahatag na may gso, kita ga, kitawag may niya, katumanan no praise the lord so, itawag itawag, so sa gitawag nga gitawag megson nga pagdinasigay sa matag ka salamat sa Ginoo kay matud anon sa mga mga pulong oga uh, ito ay, amen salamat sa Ginoo tungod kay adunay mga kaigsuonan mga additional na pod nga mga praise the lord wag natay problema gamay sa tuang ban praise god hallelujah Amen. Can, all, can we all stand? Hallelujah. Hallelujah. Before we pray, magigzoon, let's read the Bible in John chapter 4. John chapter 4, verse 7 to 10. Ugdihay usak ka babaying samarayanon. Samarayanon. nga miabot aron sa pagkalos og tubig. Og si Jesus miingon kaniya, paimnar ako, paimnar og sa utso, miingon sa maigsoon, kay ang iyang tinunan an tuman sa lungsod aron sa pagpalit og makaon. Sa GNB, og ang babaeng sa Marian miingon kaniya, naunsa unsa ba ikaw, nga usa kahudiyo, ning hangyo man, nga paimnon ko nga usaka ka samarianon Marianon. kay ang mga Hudiyo ugod wala may pakigharong sa mga samarianon sa Jesus ug si Jesus mitubag kaniya kon nasayod ka pa lamang Sagasa, sa gasa sa Dios ug kun kinsa kining nagaingon kanimo paimnar ko mangayo kagayod unta kaniya ug ikaw hatagan niya buhi nga tubig Amen. Ang Diyos mga panalangin sa mga pulo, mga ampota. Langit na mga Diyos, nag-iyas na mga butang. Salamat ginoon, ining matahong nga ka buntagon. Salamat sa imuhang pagkamaayos sa mong mga kinabuhi. Salamat ginoong Diyos sa imuhang mga provisyon. Hallelujah. Salamat sa imuhang mga pag-amping sa matag sa kanamo. Ining ka uh, kabuntagon ginoon. Hallelujah. Uh, gihimo na mo kiniginong Diyos nga usab ka-importante nga adlaw sa matag sa kanamo ug kay na kami ginong Dios haleluya nga kung wala ikaw wala kami sarang mahimo haleluya so that's why ginong Dios nining uh, kabuntagon amo ikaw ang ipasalamatan amo ikaw ang gihalaran uh, sa mga makusog sa among mga, mga pag-awit haleluya ug nining kabuntagon nga kami nga uh, aduna kay pagabuhaton sa matag sa kanamo haleluya nga ikaw magatagbo ginong Dios sa among mga panginahanglan Huwag ikaw ginong Dios hallelujah magatubag ginoong Dios sa mo ang mga kinahanglan karon nga kabuntagon tungod kay nasayod kami nga ikaw ang Dios nga nasayod sa among matag kinabuhi nasayod sa among mga kakulangon nasayod sa among mga panginahanglanon labi na ginoong Dios sa among mga espiritwal nga mga kinabuhi haleluya nga naglaom kami ginong Dios nga ikaw magahatag kanamo ug magalig-on kanamo ug magapadayon haleluya sa paglig-on kanamo ginoong Dios samtang kami naga nagapadayon haleluya sa pagpangalagad kanimo diha sa espiritu ug Nining kabuntagon ginoo, hallelujah. Lord, once again, akong ginahingin lang ginong Dios ang tanang espiritu ngayon, ilalom sa inyong mga pulong, karoon nga kabuntagon, hallelujah. In Jesus Christ's name, hallelujah. Salamat ginoo, nining kabuntagon, hallelujah. We praise your name once again, hallelujah. I am praying, Father God, that you're going to anoint your word, hallelujah. And speak to us, Father God. Kaya nasayad kami ginong Dios, hallelujah. Nga ang... ang among paghisgot sa imong mga pulong, mao Ginoong Dios, ang pagdala sa imong presensya sa among mga taliwala, ginong Dios. Ug ang pagdawat sa imong mga pulong sa among tagsatag sa kinabuhi, mao ang pag-abot Ginoong Dios sa imong presensya sa among mga kinabuhi. That's why Ginoong Dios, haleluya, ang bukid sa Sinai nagpabilin lamang kini nga ordinaryo bukid. Apan sa diha nga ikaw miabot ni nang dapita nahimo kanang usa ka balaan nga bukid tungod kay ang bukid wala mahimong balaan sa kagulikon kundili sa dihang miabot ang balaan nga Dios na himo na kini nga balaan nga bukid. Lord nagatuo kami ginong Dios. Hallelujah nga imong gihimo nang balaan kini nga mong buluhaton tungod kay ang balaan nga Dios uban sa balaan nga mga pulong na karon sa mong taliwala. We praise your name Father God. Hallelujah. And we know Father God that faith rests upon your word Father God. Nga ang pagtuo ginong Dios. Hallelujah makahatag lamang mo hatag lamang kini og kapahulayan diha sa imong mga pulong. Salamat Ginoo ninyo nga kabuntagon. Once again, we praise your name. Ikaw ang mo ipasidunggan. That's why, Lord, ipagyan na mo ang tanan. Pinagis ang bugtong anak, Christ Jesus, kamong Diyos ang maluluwas. Amen. Makalingkod na? Sound check. Ako kaya ang bungol o bungol kita tingog sa... Yes, God. Check. Hallelujah. Pwede, kapatangin nagbaho kami. Ang mic na ko.

mana kuah? cek mau kuang abis ya asa gana kuang kuadang ni? volume na ku? asa gana? aku ang pake kini kini, asa nana kaku ni? volume ni apa? kena asa nga ku? kini? mau So, ato tama egsone kining kabuntagon egsone. I would like to discuss to you egsone kining. Ah, sa John chapter four no ingon na egsone. Tumalik ko nung basa ingon dali egsone sa city ug dihay usa ka babayeng Samar Yanhun nga miabot aron sa pagkalos ug tubig. So, Alleluia. Dahana kay uh, nga panahon nga ako nengibalik kaninyo egsone. But we're, Kabalutan nga uh, pag uh, maghisgot na maging mag sunog type and Shadow pag ang tagbabae nagtipo kana siya sa usa ka iglesia. Amen. Usa ka iglesia. But this time ato makita and diri nga usa ka iglesia nga um uh, usa ka iglesia magson nga adunay gitawag nga pangit nga kadungganan. No tungod kay ingon ang Biblia, nagkaaduna na siya ay uh, lima ka mga bana o ang iyang ikaunom, dili pag ha. No, praise the Lord. Hallelujah. Amen. It talks about the ill fame. O pangit kapangit kadungganan sa usaka iglesia. Apan, ingon ang propeta sa ginoo, dili sulagma nga miabot si ginong su Kristo nga padulong siya sa samiran nun. Hallelujah. Amen. Dili aksidente nga ni Agi sila itong dapita. Tungod kay adunay appointment ang Dios niya itong panahuna. Hallelujah. A perfect season and time nga diin makipag siya sa usaka iglesia. Hallelujah. Amen. Og nagtuo ta maigsoon nga sa matag kapanahunan adunay perfect time and season ang Dios nga makipagdeal sa iyang iglesia. Bisag unsa pa ang kahintang ni bisan pag maigsoon og nalugmok na kini og daot na ginong ang iyang kadungganan o pangit na ang iyang kadungganan apan tungod kay sa hunahuna og programa sa Dios kabahin siya sa kaluwasan kagihimo sa Ginoo haleluya walay makapugong megson nga kung adunay binhi adunay tingog nga mupukaw sa binhi haleluya praise the lord ni atong uh, panahuna praise the lord haleluya amen so haleluya amen so ingon sa megson Guwapo uh, pa kay megson kay ang uh, nahitabo uh, miabot siya sa gitawag megson sa panahon sa pag kalos og tubig haleluya amen so kabalutan megson nga uh, si rebecca miabot magson sa panahon sa Kagabion na nanguha siya sa bugtubig and this time yung unang propeta sa Ginoo because she was an ill famed woman usa ka babae nga pangit og kadungganan miabot siya nitong panahon Hallelujah, amen gisiguro ah, gid niya nga wala na siya kauban nga lain nga siya na lang gyud mismo ang madto dito kay hallelujah amen siguro siya ang talk of the town <laughs> siya ang gitawag nga uh, siya kung mag-abot siya dito sa mga kababayanan usab um, nga uh, mag uh, uh, amen hallelujah gipaabot gud niya maigsoon nga mukilom-kilom na ang kagabion because hallelujah iwas, uh, ang babae maigsoon sa biblia nasa maigsoon sa gitawag nga alas 6 sa kagabion miabot maigsoon sa atabay hallelujah amen nga diin ilog na ang kahayag ug ang kangitngit Praise the Lord. Nga panahon nga mo sa sa gitgitgitgit na kay na kay siya mapansin. Hallelujah. But You know, hallelujah, praise the Lord. Usahay may Amen. Ug uh, dili is usahay. Amen. Dili si Logma may nga sa kapila ba nakapanahon may nga may abot na may sa kitawag may na nga kangit sa itong kinabuhi. Apan, hallelujah, may abot sa ginong si Kristo may gson. na ba may Hallelujah. Kapila ba nga may abot sa ng ginong si Kristo may nga naka sa panahon sa panginahanglan nun? Apan, ano na gigamit ang Diyos? Hallelujah. Aramotagbo may gson sa mga panginahanglan. Hallelujah. hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nga may abot ka na maigsoon sa pinakanalanganin ng mga sitwasyon. Apan ni abot ang Dios maigsoon. Hallelujah. Aron tanggalon ka magson sa mga sitwasyon. Hallelujah. Amen. Dili ka na mga sulagma o aksidente tungod kay ang Dios. Hallelujah. Ilalom sa iyang programa o gunahuna. Usay sumala si kanta ka niya na maigsoon. Nagtuo maigsoon si Maria. Hallelujah. Nga late na ang pag-abot ni Ginoong Kristo si sa panahon matayon sa igsoon nga sila saro. Amen. Hallelujah. Nga naman, upat na kaadlaw, gikan sa kamatayon na egso ni Lazaro, mo pagabot pag-abot ni Su Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Apan sa Ginong Su Cristo, He is walking by vision. Nakalakaw sa megson, egso, nga nun Hallelujah. Ang iglesia wala masayod. Amen. Kaya abin niya mga egso, ulahin na ang pag-abot ni Ginong Su Cristo. Apan, miabot niya sa megson, aron arong paghatag o kinabuhi. Hallelujah. Sa tao mga wala na'y kinabuhi. Amen. And He is a voice of resurrection o nagtutak ron na nga may abot usab siya nadiin ang iglesia wala may kinabuhi tungod kay nipat Pat. Namatay na kini apan may abot siya aron maabot sa tingog sa pagkabanhaw Hallelujah. Hallelujah Praise Amen. the Lord Amen Mao kana may egson, ang mga panghitabo may egson, sa atong panahon karon Hallelujah patay na kita may egson. Hallelujah sumala sa sa ato ang kinabuhi kani adto ilalom sa Lucia nga kapanahonan apan may abot sa may igson nga nagtahadlak na tingog sa pagkabanhaw Aleluya. Amen. Di abot siya sa panahon sa gabi on Megson. Aleluya. Amen. Sa panahon nga nagkinahanglan kita og tubig sa kinabuhi. Aleluya. Tungod ang tubig Megson nga atong mainom karon Megson, mukuha lamang Megson sa atong temporal nga kauhaw. Apan ang tubig nga kitagana ni ning maong tawo nga miabot karon sa tong panahon. Aleluya nga kung makainom kanini, niini, dili ka na kuno pag pagusab. Oh, hallelujah. Og nagtoto ta Megson nga si Ginoong Kristo lamang ang ah, maghatag ka na itong tinuod nga katagbawan. Hallelujah. Kaya ang kalibutan maghatag lamang og matemporal nga katagbawan. O diya sa kalibutan wala kayoy katagbawan. Apan diya ka Ginoo Kristo nga kita tinuod nga katagbawan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Because he is a God of the scripture. That's why kung unsang gihimo sa Dios sining panahon na, mao gyapon gihimo sa Dios sa atong panahon karon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen dito sa Megson sa Atabay Megsono. No? Ningon ang Biblia Megson sa pagkalos tubig. Amen. Oga, ga uh, dili ni bago o nga mga ang Dios sa diha nga uh, adunay dealing sa tao mo gamit sa og, uh, mga tubig. Amen si Rebecca. Amen. Praise the Lord. Gigamit gitistingan sa Ginoo pinaagi sa pagpangayo og tubig diya kaniya. Amen. Ang balo nga babae magsuon naluya dito sa sa libro sa hari magsuon. Amen. Giingnan sa ni Elias babae paing ako ng og tubig. Praise the Lord. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Og daghan pa. Amen. Sinaaman magson, gisulayan siya, pinagis pagtuman magson sa pulong sa Gino dito sa tubig. Hallelujah. Praise amen. God. So, amen. Si si Ilias, may abot magson nga walay tubig. nitong panahon na walay ulan magson. Praise the Lord. No, So, daghan mga higayon magson tungkol kay kabalutang magson ang tubig na giskot kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Right. Hallelujah. Amen. amen. So, ingon na rin magson ang Biblia kay ang iyang mga tinunan an nangadto man sa lungsod aron sa pagpalit og makaon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Mi bulag megson ang iyang mga tinun-an apan si Kristo megson adunay purpose. Hallelujah, amen. Ningon na sa Ginoo dili sulagma nga nabot sa, sa tubig nga atabay. Kay nganu sa naa sa appointment in the evening time nitong panahon na. Hallelujah, amen. Ora ba og sila sa Roma Exxon? Amen. Sila sa Roma Exxon. Hallelujah. Amen. Ang iyahari to Exxon nga makiusyuso lamang siya. No? Unsa ka na ilang ipaminaw? Unsa ka message of the hour? Nga mang magtapok man sila. Unsa ano may, unsa may naani anang maum, naanang maumin sa Amen. Praise the Lord. Amen. Apan, wala lang na dahuma nga. Hallelujah. Ang pag-abot na hindi ganyan sa Kristo dito sa Jericho. Hallelujah. Siya na ang katuyuan. Because, hallelujah, na itong panahon na yung unang Diyos nga, naog sa kiyo. Dili, pwede nga dili kumato si Mumbalay. Kaya ako adunay, ako ay adunay, a plano nga mo ato diha kanimo tungod kay ikaw bini ni Abraham. Yeah. See? So, therefore, it, we will going to conclude nga ang tanang binhi ni Abraham ni ining panahon na to karon adunay appointment ang Dios sa matagos sa kanato. Hallelujah, yeah. praise the Lord. Amen. Yeah. Una sa ito may gson, ang appointment sa ginoo may gson, praise the Lord, may abot na sa matagos sa kanato. Yeah. That's why naingon sa dito may gson. Hallelujah. Ingon sa In verse 9, ang babaeng samara na humingon ka niya, naun sa ba ikaw ang usak ko diyo? man paimnon ko o mga ka babaeng uh, kay ang hudiyo, ugod, walay pakigharong sa mga samara nun. Meaning, Megson, hallelujah, there is a customs and tradition, Megson, tali Megson sa mga hudiyo ug sa mga samara nun, na dili komon. O walay, og Megson nga, walay, og Megson nga, angayan nga, meaning nga, walay pakikontak Megson. Hallelujah. Amen. Amen. Walay, walay rason nga nung adunay, uh, nga nung kuntakon siya, o nga nung siya, o adunay, nga nung makikinabi, lang na lang, nga nung makikinabi mga sa nga, wala man tayo pwede istoryahan. Wala may bahin kanimo nga interesado ako, walay bahin ka na ako nga interesado, usap ako ka But you know what? Hallelujah. When God is in the scene, tanggalon niya ang mga customs, tradition, ug mga tuluan. Okay, God will come to break those barriers. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Maabot ang Dios aron tanggalon ang tanang babag nganong diri nimo makontak ang Dios. Why? Tungod kay Hallelujah, praise God. Sa diyang maabot ang Ginoo kung kabahin ka sa programa, iya gyud kang hikapon, iya kang istoryahon, iya kang Hallelujah, praise the Lord. Iya kang iya kang makipagdeal sa kanimo. He's going to deal with your spirit. Why? Because there is something in you that need to be contact. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. That's why Megson sa niyang miabot, Megson, ang minsay sa itong panahon. Hallelujah. Kitanggal niya, Megson. Hallelujah. Ang imong mga pagtulunan ka Ang imong mga tuluan ka sa kalibutan. Gitanggal niya, Megson, ang imong mga pagtulunan. Natawahanon niya mga pangunahuna. Tungod kay gusto niya, nga ibutang niya ang unahuna -una niya, diha sa imong unahuna. Yeah. Oh, hallelujah. Because when God will come, when the seven seal was broken, Megson, He breaks all the seals. Gitanggal niya may egson ang tanang mga silyo na diin ang tao sa Ginoo. Hallelujah. Aron makabalik niya kanya, kinanglan matanggal ang mga babag. Hallelujah. Hallelujah. That's why may egson ay mo katingala kung ang Dios mo tawag na diha kaninyo adunay daghan niya mga tanggalon ng mga babag aron dili maka ikaw dili makadul sa Dios o ang Dios dili makaduol kanimo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tanggalon niya may egson ang imong unahuna. Tanggalon niya may egson ang imong tradisyon. Tanggalon niya may egson ang imong humanistic realm. Hallelujah. Amen. Tanggalon niya imong reasoning. Why? Because all those things are the barriers. Nga nung ang Diyos may so hindi niya makakommunicate niya kanimo. Hallelujah. Praise the Lord. And that is how God deal with this woman. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ang babae may so nga, ayaw, hindi mo pwede makakistorya sa mo. Kaya nga naman, adunay mga kustumbriya, adunay mga gitawag may so ng mga, but we know that woman is nagkaaduna na sa lima ka mga bana. Amen, hallelujah, praise the Lord. diri siya ignorantis ng mga lalaki. Kabalunan sa mayigsoon o kung saan nga ah, pagdani kanila. But this time mayigsoon, hallelujah, wala may abot ang Diyos mayigsoon. Aron, ang babae mo dani sa lalaki. May abot ang lalaki, aron danihon ang babae. Amen. May abot ang Dios aron danihon niya ang iglesia na makabalik. Not to that kanila. Hallelujah. hallelujah. Because all the six husband is under six elements, ilalong sa numero sa tao. Because six is under, amen I ba, ang numero nga size is a number of man. But when, isa, ang nagkaduna kanila lima o ang ika-unom, dili mo ha. But this time, the seventh man, ang ikapito nga tao, God's number, the perfectest man. Hallelujah. Tungod kay ilalong maigsoon sa numero sa tao maigsoon. Hallelujah. Amen. Mapakya siya. Mahugaw siya. Mupangit ang iyang kadungganan. Apan ining kapito maigsoon. Ng nga lalaki maigsoon. Nga magpag-ila-ila ka niya Maghatag ka Tinuod maigsoon ng katagbawan. Oh, hallelujah. Praise, Praise the Lord. Amen. Ingon sa maigsoon. Ang babaeng sa mananon ingon ka niya. sa ba ikaw? Nga, usaka ka diyo. mihangyo man. Nga paimnon ko. Usaka babayeng sa mananon. Kaya ang hudiyo wala may pakigharong Sa mga samarihan niyon, no, hallelujah, praise the Lord, amen. Wala bag saon na magzone, baga. Ah, sa mga ilahang unsa naman po ng klasing na, unsa namo po ng klasing luterina, unsa namo puna ng klasing grupo na, praise the Lord, amen. But you know what? Praise God, wala lang niyo daho magzone. Ng panahon dito magzone, hallelujah, buk-on sa Dios magzone ng tradisyon magzone, because God will personally deal with you, no. Verse nine, in sa magzone. Verse 10: Og says, Mitubag Kania kun nasayud kapalamang Sagasa sa Dios. kun kinsa kining na ingun kanimu paim narako. Mangayo pagayud, ug untakania, ug ikaw hatagan niya buhit na tubig. Now we are going to have a title, Megson, karon kamuntagon Megson. We are going to have a subject Megson. If you only knew. Amen. Kung nasayod pa lamang unta ikaw. Amen. Hallelujah. Amen. So, mo ma kini mag -so na tong hisgutan karon mag no -so kay nasayod ta mag -so nga kung mag -so ta -so o kung nasayod pa lang unta. Amen. Hallelujah. Amen nga naaday mag -so nga moabot ma day ang Dios mag -so tungod kay adunay kinahanglan niya nga kaalam nga kinahanglan nimo mahibalo aron Amen. Mahatagan ka maigsoon o advance nga gitawag maigsoon nga pangunahon una Kaya may ngon, tag if you only know, mabito na maigsoon, may ang Biblia, may ngontag ng kasagaran, labi na sa mga ginikanan, mutambag sa ilang mga anak, may ngon siya nga, wala agay pagmahay nga magunaday. No, wala agay pagmahay nga nga ah, maguna. No? Praise the Lord. That's why, adunay mga pagpahibalo in advance. No? Mayon siya nga, o oh, sa pamaminyo ang bata, mingon nga, pili agitin taon ang imong minyoan. Kaya nga naman, pag dili ka makapili og tarong nga bahay, ha, tibok ni mong kinabuhi, imo kining publimahon. No, praise the Lord. Ingno ni imong anak, pakiskwira in taong tarong, kaya nga naman, ka, because, hallelujah, you have this uh, advantage kay mas nauna ka sa mga circumstansiya o panghitabo, o gusto ni mo nga, ang mga nahitabo sa uban, dili mahitabo sa imong anak tungod kay imo kining gipahibaluin in advance why tungod kay gusto nimo ni nga i ang yang kinabuhi kay ang pagkahibalo sa mga butang o malabot mag-andam kanimo karon aron imong matubang ang mabutay Hallelujah. That's why sa itong panahon karoon may gusun, hallelujah, it is the spirit of prophecy ang miabot. When the comforter is come, he will guide you into all truth and show you things to come. Why? Because, hallelujah, this Holy Spirit will give you an advance Amen. It will give you a vision. Pag tag-vision, may Hallelujah. Amen. Mula po imong mga mata, dili lamang sa imong makita, karon kung sa mga umalabot ng mga butang. Hallelujah. Amen. That's why, sa nang miabot si Ginong Kristo, sa itong panahon, daghan kay sa gipang abrihan ng mga butang. Hallelujah. Amen. Ingun sa, kung magpadayon ka niya sa iyong pagpakasala, imperno ka gayon. Kung magpadayon ka sa iyong pagpakasala, panundun ka na sa iyong mga anak. Kung magpadayon ka sa pagpakasala, wala agyog kay kaugmaon. Hallelujah. Those things nga gipaabot sa Dios. Hallelujah. Amen. Insa kung halos amen, di ba when the seven seals was open? Hallelujah. Praise God. Amen. Unsay purpose na nga niabot ang Dios? Amen. Hallelujah. To give us the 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 thought of God. Amen. Hatagan tay Megson sa una-una sa Dios, sa programa sa Dios. Sa mga butang ng iyang pagkubuhaton na ning kalibutan ug unsa pud ang iyang way of escape? Amen. Praise the Lord. If you only know. Amen. Salamat sa Ginoo kami igsoon kay siya aron pa ibalo unta ni mga butanga. Hallelujah. Amen. Apan mo sugutan sa dili Megson aduna po yung mga iglesia karon nga wa gyud masayod nini. Hallelujah because God is only deal by appointment. Ingon sa if there's no seed there's nothing to be quickened. Hallelujah. Amen ang first rising of the issue and megso haleluya naghatag og kinabuhi megso haleluya sa tanan nga adunay mga kinabuhi nga mga tanom but this rising of the SON maghatag og kinabuhi sa tanan nga mga espirituhanon nga mga kinabuhi haleluya praise god no mo na megso no nga adunay wala na sayod ang babae ni tong panahon na ang babae sa tabay wala sa kabalo kinsa ka to nakikistorya kaniya mo to ningon sige kung nasayod pa lamang ikaw Hallelujah. Amen. Kung kinsa kining imong ka istorya nga magahatag kanimo og tubig ug ang panahon nga dili ka na pagaohon pag-usab. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. But because kini nga babayhan na aduna siyay connection. Dili connection nga ni panahon na pa lamang kun dili sa so wala pa matukod ang pundamentos kalibutan. Hallelujah. Amen. Bisan tuod ay magsuon kato siyang babayhana na naa sa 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 gitawag nga sama ni Rehab nga dili isa ka kay moto ang impluwensya sa kinabuhi. Amen. Nagtuo ba ta maigsoon nga wala aksidente sa tong mga kinabuhi? Yes, Even our trials and sufferings are ordained by God. Yes, amen. amen. That's why ning Biblia maigsoon kung nasayod pa lang unta okay. sa mga butang nga giandam sa Dios. Kanila nga nahigugma sa Dios. Hallelujah. Praise God. Amen. Those are advance ng mga pangunahuna. Mga advance, maigsoon nga plano sa Ginoo. Why? Because Usahay di ta makasabot magsun sa tong giagian, di ta makasabot magsun sa tong mga circumstances, di ta ka makasabot magsun kung unsa ang panahon. Apan ang Dios, haleluya, walay bag-o diha Amen. Amen. because he is just shaping us. Haleluya. Amen. That's why sa book of Isaiah, chapter 4 verse 6, haleluya, giemphasize gud niya dito magsun ngayon sa my people are destroyed for lack of knowledge. Sala? Diha magsoon nga. Hallelujah. My people. Ang akong katawahan, ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Unsan ni kahibalo magsoon? Remember magsoon, ang kahibalo ni mo sa kalibutan, Amen, praise the Lord, Amen. Amen, kanyang kahibalo sa kalibutan magsoon, No, praise the Lord. Amen. hatag di ka ni mo. Ano yung mga advantage, Megson, yung mahatag ka ni mo? pagkatabang ni kanimo maigsoon sa imuhang sa imong gitawag nga kalibutanon nga mga tinguha sa imong pagpangita og trabaho but that is not how Hosea is uh, mentioning maigsoon na sa magisgot maigsoon og kanang kaalam na kalibutanon ang iyang gisgotan maigsoon haleluya nga nung malaglag ang tao tungod sa kaalam nga espirituhanon because they do not know the god they are worshiping Because they don't know what is the will of the Father. Amen. They don't know what is the perfect will of God. That's so, why I make so, hallelujah. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. You are going to be just like Israel. They are going to perish. They are going to be destroyed. Why? Because of the lack of knowledge. Not the knowledge of the world, but the knowledge of God. Amen. Right. Praise the Lord. Diha may gson na ang tao may Tungod kay dili sa kaalam nga kalibutanon kundi sa kaalam na langitnon. nun. Oh, hallelujah. Amen. Karon karon di man ibe may gson nga sa tung panahon, we can have all the access of information and knowledge of the world. Amen. Mga kaniad to Megson, maglisod patag, unsa gani in English sa unsa gani bisaya sa ani, unsa gani na, karon Megson, i-google mo lang yan. The information is in only a quick a click of your hands. Amen. We can now access to all the information and knowledge, Megson, ni kalibutan na. But you know what? Di na makatabang ka mo, Megson. Because ang ingon niyo saya, hallelujah, my people will be destroyed because the lack of knowledge. Knowledge to what? kalibutan dili oi knowledge amen of the mind of god Kahibalo, may tungod sa pulong ni Ginoong Hesukristo haleluya that's why isa mixo ni ngon ng dios kung masayod pa lang unta siya praise the lord pero apan tagar may igsoon kini dili ni kung unta may tungod kay musukot tag sa dili adunay once again history will repeat itself Na adunay iglesia nga ilalom sa ang kagulingon nga pagtulunan, mahugaw sa nga iglesia. Yes. But then, when God speak to him, hallelujah, nasayon nasay sa iyon siya, ako nga ikaw sa kamisaya. Kay sumala sa mga propesya, muabot siya, ug mga masayod siya sa mga kasing-kasing. Because His word can discern our thoughts. Amen. Hallelujah. hallelujah. Amen. Sa diya ba, Megson, na na ang pulong sa ginoo, Megson. Hallelujah. Amen. Ni Kanar ba, Megson, na kita mangyalamon? ni kanar ba ma maigson nga maayo atong posisyon sa kalibutan Hallelujah praise the Lord amen Sana na dugog ang pulong sa Ginoo maigson unsaya ya una to ni sa ma maigson Hallelujah amen nga ang tanan ni natong nabatunan kung wala ni ang Dios walay kapuslanan Hallelujah Hallelujah, Hallelujah. Why? Because, hallelujah, kay dili dahil magson ang mga material ng mong butang, mga butang sa kalibutan ng imong madawat, imong mga degree, ang imong mga bank account, o unsa mga butang imong maangkon, kundili, hallelujah, praise the Lord, ang pagkaangkon dahil naginom sa Kristo, ang tinuod nga kinabuhi. Amen. Hallelujah! Amen. Praise the Lord, amen! In spite may sa tabisan atong, bisang unsang atong sitwasyon, hallelujah, amen! Ang Dios dahil magson, exon, pili niya usbon magson ng ang atong kasinatian anytime! Why? Tungod kay Diyos siya. Wala imposible diha kaniya. Amen. Amen. He works by appointment. Amen. Hallelujah. Kaya bisa kung saan mo po Gus dapat karun na. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Na ay programa ang Gus sa mata sa. Amen. Hallelujah. Amen. Ang Diyos tayo, Megson, maghatag ka na itong specific channel of knowledge, kaalam, na ipadayag niya kung Krista, kinsa si Ginoong Kristo, Amen. Amen. Usa ka kaalam maigsoon na predestinado lamang maigsoon nga ihatag magson na usa ka pabor alang sa iyang mga katawhan. Praise the Lord. Daghan kay maigsoon nga bisag kita balikan nato magson sa tong mga pangindaron karon. Amen. Hallelujah. Mingon siguro ta maigsoon, no? Mingon na sa atong mga edad karon personal, o bisan pag mga yang people sa inyong edad karon, wa ba may abot sa inyo ang panahon nga mingon kamo nga kabalo pa lang lagi ko ato lagi di may anak ba. Amen? O, oh, bisag sa pagkabata, sa pinakabata diri yung naanay, mga ingana nga mga circumstances. Dili lang ka isa, dili lang ka duha, dili lang ka tulo, dili, kadaghan na. Hallelujah. Kabalo pa lang ko nga, mulasot ko dito, di ko maagi dito ba? Oh, amen? Praise the Lord. Amen? Kabalo pa lang ko nga, piki na itong, kuhaan ka itong mga muhatag na korta huma, mapilo-pilo na inagpilakabulan. Kabalo pa lang ko. Sus, wag yung kumiapil ato. Why? Because, Hallelujah. Advanced knowledge. Amen. Kung nasayod pa lang unta ko. Hallelujah. Kano man, ang imong pagkasayud karon mo ay magdetermine kung unsa ang imong ugma. Hey, church. Ang imong pagkasayud karon, ang pagkahibalo nimo karon, ang kaalam sa Dios kay imong nabatunan karon, magsulti kung unsa ang atong mga ugma. Ug magsulti kung unsa ang ugma sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Hallelujah. That's why it is very important the opening of the word. That's why salamat sa ginook tungkol kay mi anhi og gitsiya. Mi nao personal. Hallelujah. There is now a seven seal revelation. Hallelujah. Kaya ano man to give us this advanced knowledge. Hallelujah. Hallelujah. Amen. To give us a way of escape. Hallelujah. To prepare ourselves. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kaya ano man og oh, pinaka importante mi abot siya aron ipakita nga special ang imong posisyon ngadto sa unahuna sa Ginoo. Hallelujah. That you are a recipient of the mind of God. Amen. Hallelujah. That's why ipatanggal niya sa imong mga ang imong mga tawhanon nga pangunahuna. Nga naman, kaya nga ang unahuna gusto niya ibutang diha kanimo. Amen. O kabalo sa mga nga dili gud na nimo madawat, hangtod nga dili nimo na tanggalon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Amen. What Christ was to the woman at the well, this message is to the bride of this day. Kung kinsa maigsoon si Kristo na itong babae sa atabay, hallelujah, maugya po si Kristo na iyong iglesia karon. Wala mausap ang Dios. Hallelujah. He may be change His forms. Amen. Hallelujah. Amen. But God changes not. God may never change his nature. Amen. Hallelujah. Praise the, Praise the Lord. That's why it's a quotation. Remember, makes on, makes on. And the sir, we would see Jesus. Ingon Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sa now, now, he must have grayed up a little or something.

the seventh seal. Ang tanan eksena may sa appointment sa ginoo may sa matag karakter sa Biblia. Mauna yung ginahimu may egson sa matag appointment na may abot niya mo. Hallelujah. Katong manyak sa gadara may Pila ka mong espiritu ang naa dito. Diba? Halos na. E, hubo na gito sa may Di na sa katarong kagita, di sa katarong istorya. I-apply na to na Megson sa spiritual Megson. Pila ka libo ng mga espiritu ka to ito to, Mga daotang tayong espiritu O hubo na kita. Kaya ang pagkahubo resulta mas pagpakasala. But when God came, may egson, nung natanggal lang yung pagkahubok, ibistihan sa sagino. Di ba yung egson, nga na egson? Gitagaan ta kanyang bisti karun, nung kanang bisti, kagihatang kanato, na kanato, mo ka na ang bisti sa pagkamatarong. Hallelujah. Praise God. Amen. So, naghag mga type and shadow sa scripture, may na kung tanawin ni mo, ang application nito, na-apply po na isin mong kinabuhi. Hallelujah. Amen. So, ingon sa may She said, sa dihang niya, butong magsong middle-aged man, naghisgut niya magsong kaginom sa Kristo, nga minuol nga to sa mga babae sa tabay, ayun siya, she said, why it's not customary? Pag yung tag-customary, wala maandi. Wala maandan. Eh, lisoda na yung naanad-ana. Magsuot, big mga sayan. Mura mo, may kuwan makimiana Eh, buki, maghimi anaw eh. Kanang big... minana na nga, hindi kakuha niya, minalakaw, may halab. Amo, ginang tulisoko na mong, amo, ginang pambawago na mga pilok ba? Amo ginang ng pangkantukantuhan ng among mga kilay. Wa kay maanad anaw Why? Because na ay mga butang megso na luya na ipa-apply ang Dios kanimo nga dili na ninyo na kostumbriya. Why kay gusto niya iuli ka sa tama nga order. Hallelujah. That is how God. That's why megso sa miabot ang minsay, gibalik lang kaniya sa tama nga order ug programa sa Ginoo. Hallelujah. Na mga butang nga imong ginahimo kanato nga dili na nimo pwede buhaton karon. Why? Because God is placing you back into the order of God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Lord, amen. Why it's not customary? Wala kini ma, wala nila kini ma andi. Wala nila ma, wala nila ning ma tradisyon, wala nila ning dili common sa si ilaha ning mga butanga. Hallelujah. See. Kay ngano isa, there was a segregation among them. Pag Hudiyo, Hudiyo lang. Pag Samaritanon, Samaritanon lang. Pag Hintil, Hintil lang. Uh, these are the three kinds of people. The Jews, the Samaritans, Hallelujah. Amen the Gentiles. Amen. Gikan sa tulok ka banay may gikan kang kwan. Gikan kang Noah. Kang Ham Shem si Japet may Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So ingon sa diri may So ingon sa diri na may No. Ingon sa There was a segregation among them. They had no dealings with each other. So, hallelujah. Amen. Mura ba o ganang Di ka makipag-deal kay lahi ang ilang tradisyon, lahi ang ilang custom. Amen. Praise God. Then, ingon sa Megson, with them each other, said, it's not customary for you Jews to ask Samaritans favors like that. Wala na, wala maandi nga ang mga Hudiyo, mga iyo pabor sa mga Samaritan hon. Hallelujah. Amen. Pabor dito ito, Megson, kanang mga iyo kagtubig ko sa dayna ka pabor. Praise the Lord. Amen. He said, but if But ng perigon perigon ng Ginoong Mexico. Hallelujah. Ibatingo na po peta. Uh Samaritan's favors like that. He said, ingon Mexico. Sige do Kristo. But if you knew who you were talking with. Kung nalasad pa lang. Usay magson, tan-aw niu Mexico nang mensahe, nataga ani mo kabugaton kay ang pastor ng sulti. Usay dili mo tagak og pakinggan no man, ay mo nakita. Amen. Hallelujah. Ang pastor nagpamulong. gapamulong. Pero si tiyan daw maigsoon niya kung kabalo lang kung tamo. If you're going to look beyond this veil, God is speaking to you. Usay niya tumatagal ng kabugaton. Kaya naman, tao akong nadungog. Hallelujah. And remember, you cannot contact God by human senses. That's why ganahon ni mo maigsoon ang faith. And faith looks to the unseen. Hallelujah. Amen. Usay, ah, ako raman ang pagumangkon. Ah, ako raman ang Ako ara man ang pare. Ah, ako ara man ang amigo. Asuod ah, naman kay mi ana. No, no, you must not look into that. Amen. You look in the veil. Mutanaw ka nga naman, it is not me speaking today, but it is God. Why? Because it is according to His Word. And that is that. say it, the Lord. Hallelujah! Thank you, Lord. Amen, amen. Amen. But if you only knew who we're talking with, Hallelujah. Amen. Sa diya, may na naghimog mga milagro, magson si Ginoong Sokristo. Alam, lipay kayo sila. Kaya nga naman, hallelujah, amen, to see means to, amen, sila magson to see is to believe. But when, naingon magson si Ginoong Cristo, hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kung nakaila palang unta ka mo ka na ko, dili ninyo kapag waton ka na. Kaya nga naman, kung nakaila ka mo ng Abraham, kaya si Abraham, nalipay sa diya nakakita sa akong panahon. But they are looking unto the physical. Nalawas ni Ginoong Isu Kristo. Wah, wow, pagkani kakabot o korenta? Nagkita na ni Abraham? Because they are just looking on the veil. Dia alam sa tamang maigson sa unod nun. Wala nila makita megzon that the spirit, the same spirit that was in Melchizedek, the same spirit was in Christ. Yeah. Ito pa na Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Because he may change his mass. He will change his forms, but he can never change his nature. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. But if you only knew who we're talking with, kung nasayad palang unta ka kung kinsa imong kaistorya. Hallelujah. Amen. Pero tabalot kabalot ang mga na nga this time, God is dealing with his spirits. Mo to na mo tanas No, yang gina, ingon na po sa Dios, samtang nakikistorya sa sa, sa babae, may sa gina-contact niya ang spirit. Hallelujah, amen. Because you can only contact with spirit Megson by the way mugawas mga butang sa iyang baba. Mga istorya nga mugawas Megson. And then parang sa 153 sa, oh see, there it is. If we only knew. So ngon, -manam, sanya, ingon ba Ingon siya nga, ningon daw ang si Ginoo Kristo kaya niya, kung nasayod pa lang unta ka. Ingon ba naman? Utan kung masayod palang unta kita. If we, if we only knew, oh, when we read this, who we're talking with. Sa diha ang ibasa na ni ikatong kasulatan ganin na maigso, naluya, kinsa ang atong istoryahan? Kinsa atong istorya karon? Dili ni kita maigso, talis yung pastor maigso, we are talking about Christ is here. The same discernment maigso. That's why when we hear the word of God, Di man ninyo may egzon, nga dili may egzon mo tanong, Because ang Diyos may egzon, mo mausap sa yung programa, huwag yung una-una. Okay. Who we're talking with? Kung nagbasa na ito, kinsa man niyang ika istorya diya eh. See, when you're praying, muna yung siya, kung mag-ampo na ka mo, muna may egzon, kung mag-ampo mo, dapat, hallelujah, kabalo mo kung kinsa inyong giyampuan. But when you pray, nga wala mo kabalo, kinsa inyong giyampuan, hallelujah, praise the Lord, walay pagtuong ang That's so, why you when you pray, pray is believe that receive that what you ask for. Muna isa nga, kung muampo ka, kay nakaila ka man sa mong giampuan, kinanglan tuhuan ni mo nga imong madawat ang imong giampu. When you pray, believe that. You receive what you ask for. See? Tanawa mga son, paragraph 154, if you only knew. Kung nasayod pa lang unta. Pero nagtuko mga son, nga naagi nasayod kung kinsa ang Diyos. Hallelujah who it was you were talking with, kung kinsa ang iyong kaistorya, you would ask me for, what, for that water and I would bring you water that you don't get from this well. unsay sa niya, kung nasahid pala kung takin ako, kaya yung tubiga pag ahon ko pag-usap. Ang paniining mo ang atabay nga imong kaistorya karon ron, magapangayok kag tubig na dilit ka na kapag usap pag usab unsay sa sa babay? tagahay inoon ko niya anak. Because there is something in her that that word connecting to the word. Hallelujah. That life is connecting to that life And that spirit is connecting into that spirit Hallelujah, amen O nangyayon ng propeta sa Diyos, mayigso Kaya nagdalaman sa timba niya itong panahon na O sa itong atimba, dala niya mayigso Hallelujah, ang natural niya tubig Hallelujah, praise the Lord Amen O sa ang gihimay, ang propeta sa Diyos He dropped his denominational pot Iyang ibuyan mayigso Ang tubig niyang nakuha Gikan mayigso Hallelujah, sa denomination Amen. Hallelujah. Gitanggal iyang i bubo Megson ang tubig Megson nga dili makahatag kaniya katagbawan. O gidawat ang tubig nga makahatag kaniya katagbawan. Hallelujah. Iyang hydrapis the name national pot and then nilakaw sa Megson and testify unto many. Isa nakita ko na ang misaya. Amen. She did not preach according to the scripture. She testified. Wala sa magwali, nagpamatuod lamang siya. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ingon sa aduna yung usaka tao dito nga nasayod sa kong kinabuhi. Mao ka to siya ang misaya kina ako. Nga kung na misayak mabut, abot, masayod siya sa kondisyon sa kong kasing-kasing. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Nasayod ba si Ginoo Jesus sa kondisyon? Sa kondisyon? Wala kaila. Because God can contact. Insa ka na kaduna kanay lima ka mga bana. Discernment. Kini kaonom unom di pagidimo ha. Kisa may di masaya kana mag-zone. Hallelujah. Amen. Kinsa may kinsa may Megson nga matingala Megson umingon ang Dios Megson nga kitang tanan hugaw. Kinsa may makaisa sa tungod kamot Megson nga kita limpyo na daan so Diyos. Kabalusa, sa so, wa pa maabot ang Dios. Kabalo sa Megson sa kondisyon sa mga kasing-kasing. Amen. That's why <tant> sa maabot ang pulong sa Ginoo Megson makaingon jud nga maogid ni ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. It is the say at the Lord. Kaya nga naman, ang tanan niyang ginasulti, Megson, mubalik, magson. Mayroon yung babae, ingon pa, Pedro, ingon pa, Nagkabasa rito ng babae may gusto bisag nasa sa kondisyon may gusto nga mahugaw na kabaludig sa kasulatan. Sa diha nga ang prophecy na himong katumanan, sa I perceive that you are a prophet. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Na ko nga propeta ikaw. Yes. Hallelujah, praise the Lord. Amen. When we talk about prophet Megson, it talks about mga pag-opening Megson sa mga future events. Ug lang future events, pati ang imong past. Hangtod sa future Megson makita niya. I perceive that you are a prophet. Yung sa Ako mao, oh, siya ang imong ginapangita, ang imong ginapaabot. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dag nagpaabot Megson nakabasa sa propesiya. Apan sa diha miabot ang propesiya Megson, imbis dawaton siya, gilansang inon siya. Because they fail to see and understand. They know the word, but they don't know the fulfillment of the word. Kabalo sila sa pulong apan pakyas sila sa pagila nga natuman na dayang pulong Megson silang taliwala. Hallelujah. Amen. Nahitabo ba na kang ginoon sa Kristo? Ang mga sadisyo pa na sayod may gusto nga maabot siya. Amen. Praise God. Pero they have their own interpretation kung saan pang maabot. Hallelujah. Maugya -ha po na itong nahitabo ma Pero maabot niya ang Diyos, dalan gusto niya po ng iyahang pulong. Hallelujah. To reveal His Word. <laughs> Praise God. Mga na may gusto nga nahitabo. Kung nasayon pala ang unta ang kalibutan. That's why in John chapter 1 verse 10, sa ingon niya, Amen. John chapter 1 verse 10. Chapter 10. Ano niyo may ikso ng Bible? He was in the world. Miabot siya sa kalibutan. O siya din na sa kalibutan. Tama ba? Amen. And the world was made by him. O kani kani kalibutan na himo pinagi kaniya. Gani ang kalibutan wala makaila kaniya. Hallelujah. Dinunod ba? Amen. Dali na kayo maingon ka, Megson, kailangan sa ginoo, si ginoo sa Kristo. Yes, you know His name. But, kabalo ba ka kung kinsa siya? Amen. And remember, Megson, we can only know God by His Word. May ni mo ang Diyos, pinag-iisay ang mga pulong. You cannot know God by education. You cannot knew God by your own reasoning and your own mind. We can only know God by His Word. Hallelujah. Yeah. That's why make son, disciple na niya. Amen. In the book of Luke, naglakaw-lakaw may son. Para yung na niya may son, wak ka mo masayod kung kung saan ito mo sa pagkahinayan ninyo kasing kasing kasing. Wak ka mo masayod kung kung saan gisulti sa mga kasulatan o sa mga propeta may tungkol kanya. Why? Because He wanted them to look back into the Scripture because it is the Christmas. If you know, kung nagatukang, ano na kay kinabuhin na walay katapusan. Amen. If you believe that you have eternal life, search the Scripture because it will testify of me. Naghanap tukang, mayigso, naisalamat kayo, makaangkundi, kung kinabuhin na walay katapusan. Apan tanawa, mayigso, tanawa, mayigso, ang kasulatan. Kayang kasulatan mo, ay magpamatuod kung kinsa ako. Eh, In the book of Hebrews, a, I come in the volumes of the book. Right, right. Hallelujah. What is the book? A book is a word written therein. Hallelujah. Mga pulong nga gisulat nitong napita. At usang iskutan itong may Iksun, niabot si Ginoon sa Kristo Iksun in the volume of the books. That's why, number if you're going to read the scripture, then you cannot see Christ, read it again. Hallelujah. Hallelujah. Kasi siya ang author sa tibok ang kasulatan. Praise the Lord. Amen. Kung sa kingon ito may And their eyes, Luke 24, 31. Ako na ni Malika Megson. And their eyes were open and they knew him. Why? Asa sa nagigat may egson, ang pagkaabris sa mga mata, buta ba Megson egson si Si Cleopas ang higala o ang mga disipulo? No. Hallelujah. Praise the Lord. Asa sa naabri, tungod may kay Dan... Amen. Sa ilahang paglakaw, Megson ang Diyos nag-abri kanila sa kasulatan. Because we can only know Him by the Word. O niya church and its condition paragraph How many would say that's what I'm here for, Pipila ka Pipilakan ninyo. Mao kini akong katuyuan nganong naa ako dali karon, sa Let's see. I want a better understanding. Gusto nako gusto gusto ka maayong nga pagsabot. we can't we can't have a better understanding unless, yon program, dili ta magkaadunay tinaw na pagsabot, maayo nga pagsabot we can't have a better understanding unless it. And if we were going to have an understanding of God, hallelujah, see the quote. And if we were going to have an understanding of God, it must come out of God's Word. Amen. Kung gusto nato masabot ang ginoo, kinanglan, hallelujah, makita nato may gso, hallelujah, ang pagsabot, mugawas lamang, pinaagi sa iyang mga pulong. Hallelujah. Praise the Lord. Pero kung sa ginahimaw, karoon may sa mga katawahan, Amen. Ginapilaila nila ang Diyos. May pinagig mga programa sa simbahan. Hallelujah. Pinagig mga, mga sistema. Pinagig mga pamaagi. Hallelujah. But we can only know God by His Word. Yes. Maila lang nato ang Diyos pinagig sa mga pulong. Amen. Gawas niya na, wala na. Amen. Hallelujah. That's why say, para madasig ang mga tao na mga programa sa simbahan, para madasig sila, mayson, hallelujah, adunay mga butang ilang buhaton. So, tiyato, magson. O kabutang kinalan mo, ang mga tao, masabot lang niya ang pulong o ang programa sa Dios dasig na ang tao. Kaya nga naman, walay lai maghatang revival sa tinood ng iglesia. Opening of the word lang. That's why seven seal will give revival to the church. Because seven seal is the coming of the Lord, is the opening of the word to the bride. Hallelujah. Amen. To bring back the original condition, to bring back the mind of God, That's why si Pablo, let that mind of Christ be in you. Hallelujah. Kung makuha ni mo Megson ang una-una sa Ginoo, it will bring revival to the church. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Bisa kung saan pa'y kaaway, buhaton sa kaaway. Kung saan yung saan magson, he, amen, he, he can kill your body. He can hurt your soul. But your soul, he can hurt your spirit. But your soul is already hidden in Christ. Nga naman, nakaangkla na. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. It must come out of God's word. Ang pagkasabot kung kinsa ang Dios, mugawas lamang kini pinaagi sa pulong sa Ginoo. For the word is what gave us to feed our hungry souls. Kaya ang pulong atong gikinahanglan aron mapakaon ng atong gigutom nga mga kalag. Hallelujah. And the Holy Spirit was sent to take the word of God and to feed us by the word. Gipadala ang Espiritu Santo aron pakanon kita sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. You see it? Nakita pa nato kini. Hallelujah. Amen. Naribay pa mong may igsoon kay Drag na Naribay mo pa mong megson kay, ay, naluya ko karon kay wala si igsoon. No, no, no. Hallelujah. Ang imong revival, mao may igsoon ang pagkadawat sa pulong sa Gino'o. Hallelujah. Ang imong revival, ang pagkasabot kung unsa ang programa sa Diyos si mong kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Ang imong revival, kung nasayad ka kung unsa imong position sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Praise, Alleluia. Praise God. God. And the Holy Spirit was sent to take the, to take the word of God and feed us by the word. Gipada lang isputo Santo aron. Hallelujah. Siya mapakaon kana to magisun sa pulong sa Ginoo. The Holy Spirit is sent from God to take the word of God and give it to us, and we have we have the need. Hallelujah. Amen. Niya magisun siya magisun. Ay buhat gini sa isputo Santo. Hallelujah. Amen. Kaya nagambak ambak siya, nagsagit sagit siya, nihilak siya. Hallelujah. That is not how the Holy Spirit will come. When the Comforter is come, He will guide you into all truth. Hallelujah. He'll bring into your memory the things that he has done before. Hallelujah. Asan mo makita mga son ng buhat sa Diyos? Only in the scripture. And he will show you things to come. Asan niya ipakita? By the book of prophecy. That is how the Holy Spirit will be sent. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Naimo ba 'yang reality mga son sa tong panahon karon? We are not preaching it, Megzon, by by it means of theory. Right. Usa kini ka pang Hallelujah. That's why, Megzon, when the Comforter is come, the Holy Spirit, dili pwede, Megzon, kung maabot ang Espiritu Santo, wa ka masahid kung unsa ang programa sa ginawa nga naman. Kaya kung maabot siya, if you only knew. But thank God, because we knew. Yeah. Nasahid na ba kita, Megzon? Yeah. Nasahid kahit ang ananagay sa ano? Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. She already discerned our hearts. Nagkaduna na tayo unang ban ng maigsoon. And six is numbers under the name of man. Number of man. But this time, ang ikapito. Hallelujah. Praise the Lord. Hey! Amen. Ang ikapito! Amen. The seventh one! Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Remember, seventh is completion. The seventh seal himself. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen, amen. Hallelujah. yung sayang gingon, Megson, anong tindwan sa 10 times? Notice the very day when the messenger, not when it starts on, but when he begins to declare the message. O niya? Bantayin ninyo kini nga sa paadlaw nga diin ang minsahero. Dili kay katong panahon nga nagsugod na siya. Apan sa panahon nga iyan ang gideklara ang maong minsahi. Si, yun sa, tarawakin nyo kini. Unang bira, ikaduhang bula. Isa e unang bira, pagpangayo, bulatian. Ikaduhang bira, mao ang propesya apan ay katulong bira the mysteries revealed the third pole, ang mga tinagong butang madayag na hallelujah hindi sila no more there is no more higher order to rebuild the word than prophets wala na laing order pa ngay padayag magso ng ang binsay pinagig propeta but the way the prophet can be vindicated upon my an lamang nimo nga kining propetaha usa ka bindikado nga propeta is by the word bindikado ng propeta, Nga naman, tungkol kay ang pulong na niya. Tungkol kay ang isulti na sa pulong. Hallelujah. Praise the Lord! Amen! Ingan sa Megson, the prophet can be vindicated is by the word. May lamang bindikado ang sa kapropeta tungod sa pulong. Hallelujah. That's why a vindicated prophet will always point us back to the word. Kaya ang vindication sa tinood ng propeta, pulong. That's why, hindi abindikado kayo ng propetaha, kaya naman, na ay polo nga dala. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah. Praise God. But the only way the prophet can be vindicated is by the word. And remember, the third pool was the opening of the seven seals. Ang ikatulong, birama o ang pag-abri sa mga pito ka mga silyo. Hallelujah. Praise God. To reveal the hidden truths that been sealed in the word aron ni padayag megson ang mga nakatago nga kapatuoran nga gitago megson diha sa sa pulong sa scripture hallelujah amen praise god that's why when we think about the time of noah when we think about the time of lot when we think about the time of abraham we think about the time of isaac the time of judah the time of joseph hallelujah amen dili ka megson butani anak sa matag hisgot na nga mga klase nga mga karakter Megson you know the plan and program of God ni adto nila nakita po nimo nga mao pud ang programa ug una, una sa Dios sa dihang makipag deal na sa diha kanimo because God may change his form God may change hallelujah amen God is in morphe but he can never change his nature because God changes not hallelujah may abot pa sa karon Megson aron usabon nimo iyang lawas usabon nat niya ang atong mga lawas Just like naabot sa kang Abraham to confirm the promise. Huh? Hallelujah, praise the Lord. May abot mo sa karamihan just like Joseph. Amen. Ngi gigyati man una kita niya type to asinat nga yang siyang and then hallelujah pag maplaster na kita makikatubang na sa same mga igsoon. Revelation chapter 11. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. May abot mo sa karamihan sama kang bawas mga Hallelujah, praise the Lord. Nga, nakita ta niya egson, nga adunay, bahin ka na to, nga adin niya makita sa uban ng babae. Hallelujah. This woman is a virtuous woman. Kinsa mo na. Hallelujah. And then there is a man. That is A Moabite. Hallelujah. And then, may about ang redemption story. Nga nang inasultin ako na you know very well, Megson ang types and shadows, what I'm talking about. Kaya nga naman, Hallelujah. Bisa kinsa nga karakter ato makita Megson ma-apply kanato kung unsang gihimo sa Dios tong kinabuhi. Kung unsang gihimo Megson ni Cyrus nga tukang Esther gihimo. Hallelujah ni Kristo sa tong panahon karon. Kung unsang gihimo ni Boaz Megson nga tukang Ruth gihimo sa di Kristo sa panahon karon. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. That's why unsang Megson the third pull was the opening of the seven seals to reveal the hidden truths that's been sealed in the word. Do you see it? Nakita ba ninyo kini? May abot sa diyang miabot sa maigson, nabay ipakita ka nimo? Yes. Nabay ipadayag ka nimo? pa sa plano o programa? Hallelujah. Gisipte ka ba niya? Ipakita ka ba niya sa mga mutang umalabot? Amen. Why? Because if you only knew. But thank God, we already knew. Hallelujah. Hallelujah. Praise, Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ang sige Megson sa Biblia. John 5, 20. 1 John 5:20. 20. Hallelujah. This message is a very short message, Megson, because, Gapan, uh, Megson, just reading, just inspired lang ko Come what Lord, come unsay mo ng itugot karonga karong kamuntagon. Hallelujah. amen. And we know that the Son of God, ngun sa Megson, and we know, and we know, that the Son of God is come. Nasa no? ibat that? ng anak sa Dios na abut na. Hallelujah. Praise the Lord. Pag yung son of God may egso, nag-isgot ka na may sa church ages. Hallelujah. When we know that the Son of God is come, and then yung sa may come kama, and hath given, ha? and hath given us an understanding. Naabot na ba siya? The seven seal is here? Yes. Naghatag pa siya kanyang may egso ng pagsabot? Yes. Gihatag ba niya yung una-una, diya ka ninyo? Yes. O sa diyan, gihatag niya yung una-una. Gipadayag ba niya pulong? Yes. Gipakita ba niya kaninyo ang mamutang yes. Gipakita ba kaninyo, kaninyo kung kung saan gihimo kaniya to? Yes. Hallelujah, praise the Lord. Nakita ba niya posisyon nga to pulong? Yes. Kung kinsa ikaw sa yung programa? Yes. Nga wala niya kita na imong kahimtang karoon, ang kita niya kung kinsa ikaw sa so wala pa matukod yes. yes. ang pundamintos kalibutan? Nga iya ka nang ipanalangin daan, Kristo Jesus. Yes. All those revelations because He is here today. That greater than Solomon is here. Hallelujah. That the mighty God is unveiled before us today. Hallelujah. That there is a man that can turn on the light today. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. The Son of God is come and hath given us an understanding. ang anak sa Dios miabot na siya aron paghatag kanato ka no? may ka sa labutan paghatag kanatong sa ingon Dios mi anhi mi hatag sa labutan sa pagilakan niya. Woo! Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Daghan mo karon nakaila kami sa Dios. Unsay pangalan sa Dios? Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Kay kung nakaila pa lang unta ka sa Dios, dili ni mo buhaton ang mga butang nga kaniya. Kaya kung nakaila pa lang ang takas sa Diyos, dili niyo buhaton ang mga butang na makapasakit sa inyong kasing Kung nakaila pa lang ang takas sa Diyos, dili niyo tuman, dili niyo supako ng iyang mga pulong. Kung nakaila pa lang ang takas sa Diyos, giusap na niyo imong iyong kinabuhi. Hallelujah. Why? Kaya ang tanan, nakaila sa Diyos, umiabot sa taliwala sa Diyos, ano na yung mga butang na ipahubo sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. If you only knew. But praise be to God once again. Because we already knew. Hallelujah that the Son of God is come and hath given us an understanding. What is that understanding? Salabutan sa pag-ila na mao ang matuod. Hallelujah. He give us understanding that we may know Him. That is true. Thy word is truth. Ang iyong pulong mo ang kamuturan. Hallelujah. I am the way, the truth, and the life. Hallelujah. Amen. O ang tanan nga bakak nga dili nimo makita sa pulong, dili na iya sa Dios. Kay kung nakaila pa lang ka sa Dios, Megson, dili nimo buhaton. Hallelujah. Ang mga butang nga wala na gitugot kanimo. Because that is ha, that is one of the usa uh, ka sa kana Megson nga nakaila ka sa Dios. Dili gid nimo buhaton Megson ang mga butang nga kabalo ka nga makasuko kaniya. Kay kung nakaila pa lang ka sa Dios, dili gid mo supako ng iyang mga pulong. If you only know God, hallelujah, amen. Kung nagtuo ka ng iglesia ka, a true wife, Has a full submission to the husband. The same as the church may know that there is, there must be a true submission to the bride, to the bridegroom, which is Christ. It's bana karon That's why we must have a full obedience to the word. Hallelujah. Amen. ng mga bana. Hallelujah. Dilip muliuk ang lawas kung dilip mandu sa ulo Hey, church. Hallelujah. Amen? That we may know Him that is true. And we are in Him. Ay, kiniron. Na anay tadya ka niya. If Christ is the mystery of God revealed and the bride is the mystery of Christ also being revealed. Kesa diyan nabutyag magpulong, nabutyag usap ikaw kay kanya Ikaw ang kabai hindi ha kaniya. That's why ikaw nang Ephesians makes on, you are already blessed in Him before the foundation of the world. Kisa kay Him, hindi diha kang Kristo. Di pa nalanginan na ikaw, diha kang Kristo. Outside kang Kristo, wala kayo panalangin. Outside kang Kristo, may egzon, wala diya, may egzon ang kinabuhin nga wala katapusan. Kaya ang atong tanan niya naa na kang ginong Isus Kristo. That's so, why yung Biblia, we are already blessed in Him before the foundation. Hallelujah. And remember, may egzon, hallelujah, when God created Adam to become an amateur God, Hallelujah. Sa garden sa Eden. Hallelujah. Di lang maigson si Adam, maigson ang itagahan, maigson ang mga panulundun. Apil si Eva, tungkol kay si Eva, natago na daan sa lawas ni Adam. Amen. Praise the Lord. Apan ang unang Adam, maigson na pakyas. Apan the second Adam. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ibalik ta niya maigson, nga sa pakiusa di ang Jesus o oh, pagabot sa Millennium Megson, hallelujah, hantod sa eternidad, we're going to have a full dominion sa mga butang nga gihatag sa amahan nga sa anak. Hallelujah, unsa ang nasa anak, hallelujah. Mausap ang panulundon sa tanan Megson niya nga, nga, nga kabahin niya kaniya Megson. That's why, yung mga mga Biblia, Amen? You are already blessed in Him before in Him. Asa in Him, nga isagutan, Him is a person, the person of our Lord Jesus Christ. That's why yun siya, that we may know Him. That is true. And we are in Him. That is true. Mo na magson kung ngon po ka magson, nga naakadya kaniya dapat magson, nakas ka Kaya ang Dios magson, wala magpuyo sa bakak. Ang Dios magpuyo sa kangit ngit. Ang Dios nagpuyo sa kahayag. That's why ang naakaniya na usab sa kahayag. Na usab sa kamaturan. Na usab sa kinabuhi. Hey church, Nakuha niyo may zone? May ingon ng mga tao, ay, naako kang ginoon so Kristo. Kaila ko niya si akong Diyos. Pero makita niyo mo, Megson, naas kang itgit ang kinabuhi. Di ba naingon ng Biblia, Megson, pag ang kahayag mabot na, ang kangit-ngit mudagan. Amen. That's why, Megson, na gitawag ng pulso. Wrong revelation and understanding of the word. Nga naman, atikon ang tao, naako kang ginoon so Kristo. Kristohanon po ko. Pero Megson, hallelujah, Christian is a kind of life. Hallelujah. Dili kini may egson, usa ka ni Megson, o titulo lamang. Hallelujah, praise the Lord. Masuko, manganing ulit inog amahan mo kay anak. Tawagun ganing kagamahan, nagyo kay anak. Because a title signifies may egson kung unsay mong kahimtang. Hallelujah. Right. Di ka piniing nga iglesia ka sa ginoo Or asawa ka sa Diyos. Unless and until ang bana, wala, ginadala nyo, angkon-angkon na nimo ang pangalan, pero may exon, ang iyang kinabuhi, dili mag-manifest diya kanimo. Hallelujah, praise the Lord. Kaya mapariha ka Isaiah chapter 4. Mga sawa lang, kay dalon lang pangalan. Pero ay pagbuots kung kaunon ha. Ay pagbuots kong suoton ha. Ay pagbuots kong programa ha. Amen? That's why every church today is named after our Lord Jesus Christ. But dili mo makitan magson kay kaya magsulob sila ilang kagulay yung sinuloban magkaon silang, silang sila silang kanang kagulingon nga pagkaon na sila kay sistema pamaagi kung unsaon nila hallelujah praise the lord amen basta ingon na kuon lang namo imong ngalan para dili para matanggal ang ang kahugawan sa among mga kinabuhi amen praise the lord how the, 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 the prophecy of isaiah megson hallelujah is perfect megson sa tong panahon karon hallelujah amen pero musukotag sa dili megson na imo ang siyang ngalan pero naagi tagaan sa ngalan Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Oh, hallelujah. Praise God. Amen, amen. Hindi sa dreaming Know Him. Now, let's go in the God makes zone. sa Megson sa Book of Luke, chapter 7, verse 37, 39. We're talking about knowing if we only, if we only knew. Kung nasayod palang unta. Karoon, atong insulti, atong insulti, karoon, kung nasayod pa lang unta sila. Amen. Praise the Lord. This is a very very common nang mga story in the Bible. No nga. again, we are talking again a woman. But this time, kabalo mo kabalo na nga na mo ani ni Megzon kay kapila na nako ni gi-break sa inyo Megzon into pieces. But again, we cannot mo ringon nako, we cannot only deal sa isa lamang ka sa isa lamang ka angel sa types and shadows. Hallelujah. Amen. Tungod kay daghan pa kay maigsod kay pagtawag nag golden nuggets, gamay lang kay na pero tarting daghan na dai maigsod pati dai nang dako og value. No? Daghan kay maigsod nga mangangulo nga tong makitan. I am talking to you, Megson, katong babae, Megson. Hallelujah. Naging nga nilang diapon Mary. Hallelujah. Amen. This time, muna yung panahon, Megson, that Jesus Christ was invited by the Pharisee and the Sadducee. Amen. Giinvita siya ni Simon. Nagto sa panimalay, og lingon ng Biblia. Ang tuyo sa pag-imbita ka kay pakaulawan dia siya. Hallelujah. Ang tuyo sa pag-imbita niya, dili aron uh, i-welcome siya. Dili aron uh, makakuha sila og impormasyon or may baluan nila or maila nila siya. Isang isgutan, siya. Amen. Kay kabalot ha. Nga kining appointment sa usa ka iglesia, naay mga butang nga iyang ipakita, ipahibalo. Mo tuningon sa babay, kung nasayod palang unta ka. Hallelujah. But, sa sulod sa babae, na is something diya kaniya. Nga mo connect yun sa mong pulong because word is connecting word. But this time, hallelujah, amen, na naasig inong su Kristo, lahi og sitwasyon sa babae, kini, wala siya gi maadto kay ang kay plano gid niya nga maadto dito this time there is a man in the name of Simon nga, nagingbita niya, nga muadto sa to balay. Praise the Lord. And remember, nasahit nga si Ginong Kristo, sa niya nga nasa ilakaw, dili na nga, ah, ako na lang ng add to one, eh. basin di ay. Walay basin sa programa sa Ginoo. Nagalakaw siya nga na nasa ipanglantaraan. Kapano na siya sa mga pangita Hallelujah. Amen. Kaya nga naman, walay aksidente sa hunaw na -huna sa Ginoo. But this time, naabot sa balay ni Simon, kung sa'yo na itabot, Pag pag-abot niya dito, may Praise God kay niingon ang propeta sa Dios wala pa may karuwahin nito na nagbaktas siguro siya kay layo-layo man abog kay iyang sanina kay tagas mo nang ilang mga sanina kanay to Megson la baktas siya mayigson. di paningot pa siya gigutom siguro siya natong panahon na itong Praise the Lord kay layo ang iyang baktas, sa and then pakabot niya sa mong balay Megson Hallelujah sa diha nga nisulod siya walay midawat kaniya walay nag-welcome kaniya so tungod kay ingon barbaram kay gentleman man lagi siya bisag way nagdawat kaniya ala sunod sa balay And then, nakita sa Megson, sa mga tao dito, apan wa, agyoy, may kaniya. Hallelujah. Iman ang papata na sa Gino, nakita na ganit sa mga parisyo. Ang mga parisyo rin, tora, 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 tora. Kaya ang ilang katuyuan di ay, dili aron bayawod siya, dili aron mapaila-ila siya, dili aron makuha ang mga mutang na naa diha kaniya, or mailan maigson ang plano sa Diyos, ang plano sa Diyos, kaniya, kundili ang ilang plano maigson, pakaulawan siya. Hallelujah. Amen. You can read that in the Bible. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako na nang drop sa inyo, ha, Megson, Amen. Praise God. Unsay purpose lang pakaulawan siya. So matang samtang nag ni soda sa Megson hugo iyang tiil. Hallelujah. Gigutom pagid siya. Ang mga mata sa mga parisyo sa risyo. na. ko lang. Tanaw. na ka. Kaya ito kayo paano Meaning Megson, pangit. Ang, kaya nga naman, That is their reaction because they, they didn't know. Ing ato ang ilang gibuhat tungod kay wala sila kay ila ni Ginoo Kristo. Oh, yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nga ing ana ang ilang gihimo sa pulong, ilang gituis, ilang gi, Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ilang gitagaan sila kag nga una una, ilang Amen. Praise the Lord. Ilang gipangkuryan, why? Wala sila ka sa kung kinsa nang pulong ang miabot karon. Gipakaulawan. That's why the prophet megson inspired in this hallelujah in this verse megson the unwelcome christ ang dios <laughs> megson ng dili welcome hallelujah amen Pulong na pod storya na pod branham na that is the common thing but you know we are not promoting the prophet we are promoting what is the message of the prophet because the message of the prophet is revealing christ The Son of Man, the Prophet s small letter, is revealing the capital s the Son of Man. Hallelujah. Ang tanan nga wala midawat kang jan di unang pag-abot ni Kinungso Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Misalikway kang su Kristo. Kaya nga naman, kay si jan di Baptist ang nagpailaila kong Kinsa si su Kristo. Hallelujah. Amen. Pakya sila. Mao hapon ka rin, In this last Malakay 4, Hallelujah. Amen. Sa dili pa maabot ang pagbalik ni Kristo, si Elias mo una pag-usap. Hallelujah. Daghan na paabot ni Elias. Kailas lang Elias? Wala pa. Kung sa'yo na ni Jesus, di ba gino? Di ba una maabot ang Messiah? Mungin na pa si Elias? Naana na si Elias! Dugay na si Elias! Na naman, they failed to see and understand the times and season. E na po na mga tao karon, pakya sa pag-ila, sa takna o panahon, nga diin, naanaday si Kristo. Praise the Lord. But they interpret it. Nga nagpaabot pa sila. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Babae magzon sa... sa Hindi nga naman saan. O tanawa, di hai babae sa lungsod o sa kamakasasala. This time, he was rejected by the Pharisee and Sadducee magzon Ang iyang gitanaw lang sila. O tara, so sulod na. Ay, gini nagpasagdilan nyo na. Duhula na. Tuo. Remember, Hallelujah. Sila nag sila nag invite. But dili purpose mention nga pag-imbita nga dawaton siya kun dili pakaulawan siya. But butay ko na ko unsan. Kay kabalo man sa Ginoo, ba sa si Ginoo sa Kristo? Mangutan ko. Kabalo man sa si Ginoo sa Kristo nga naglakaw ba sa si Ginoo sa Kristo nga way pananawon? <coughs> naglakaw siya nga ni pananawon. Kabalo siya that she will that he will be rejected there. Napakaulawan siya dito. Kabalo siya nga di sa Hallelujah. Kapalusia. But you know what? God has an appointment. Dili para atong dili matinuon Kung dili atong adunay bini. Because God know if there's no seed, there's nothing to be quickened. Because this message is for only a seed. Dili seeds. Seed. The royal seed of Abraham. Yang tanang binhi ni Abraham Mekson, nai-appointment ang Diyos. Sakiyo, makasasala Sakiyo, dili. Makasasala. Praise the Lord. Amen. Praise God. Daghan. Apan sa diyan nakikapointment ang Diyos o sa inyo sakiyo. ginoo, kabalo ko, makasasala ko. Andam ko nga ibalik ang tanan nga ako. Meaning, sa diha nga na nasa conviction na kailas siya, kung kinsa ang Diyos nga nasa yung ialagaran may kay bini lagi siya ni Abraham sa, willing ko nga osbo na kong kaugalingon. See? That is a man that has a personal revelation of who Jesus, Jesus is. Kaya nga naman, dili lisod kaniya nga usbon ang iyang kinabuhi nga naman. Kay nasayod siya nga ang Dios naa na sa iyang taliwala. Nga ang presensya sa Dios mo na ang presensya sa grasya. The mere accepting of God's word is the accepting life. Hallelujah. Hallelujah. Because he is the way, the truth and the life. No man cometh the Father but by me the word. Hallelujah. Dili ka kadto sa amahan gawas kun dili mo maila pulong. Kay God can only be understood by the Word. Oh, amen. And faith can rest only upon the Word of God. Amen. Walay pagtuong ang mabut sa tao, hantod nga walay pulong ang mabut niya kanya. Praise God. Amen. Yun sa usak ka makasasala. Kinsa nga babae ni? Then, woman na po. Babae, iglesia, makasasala. Nga, nagpakasayod niya nga si Jesus dito naglingkod tambong sa kananan sa balay sa pariseyo. Amen? Amen. Dinapit ba ng mabayhana? bayhana? Kabalo ba mo? Dinapit ba ng bayhana? She is not welcome. Dili sa dinapit. But there is a conviction. Tanawin mo ng Biblia. Sa, magkasasala. Nga sa pagkasayod niya. Nga si Jesus. See? Ang parisiyo, walay pakialam. May pakaulawan siya. Pero this time, na is something sa babae nga nakaila kang Jesus. Amen. Nakaila sa mga sa pulong na himong unod siyang panahon. Dali ngayon sa Mixon. Siya nga si Jesus dito naglingkod tambong sa kananan sa balay sa pareseyo. Miabot na nagdalag pahumot nga sinunod sa usa katibod tibud nga alabastro. And we know the Mixon, aluya, in some Bibles, in, some, in the book of Luke, uh, in the book of uh, Mark, in the book of John, in the book of Matthew, Amen. That that was a alabaster, a spike nard. Na usa ka pahumot magsoon nga gitagano bino. It was 300 dinars. Dinare. Eh. Itagaan ako ni conversion ti kanya to it is a very expensive, pinakamahal nga pahumot. Pero sa iyang gihimo, ingon ang Biblia, gibuak niya ang botilya. Meaning Megson, pag mabuak ang botilya Megson, meaning Megson, wa kay pakialam Megson kung mas kuan siya. O katong nabuak ang botilya, iyang gisalon al pahumot Megson og iyang gidihog kang sa Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Nga naman, wala niya tanaw may gson ang bili ngayang nagunitan. Wala niya tanaw may gson kung unsa ang bili sa iyang mga nagunitan. Wala siya na tanaw may ekson, kung unsa ang bili may gson sa iyang mga nakakabot. Kung dili ang gitanaw niya, kung unsa ang bili sa tao ngayang naila na ng mao si Kristo Jesus. Wala na kung makaila na kung makaila ta sa Megson sa pulong atong nadungog. Di na to taga Megson og dako kay bili kung unsa ang atong nagunitan. Ug unsa Megson ang atong nabatunan. Kung di may son, tanaw na ito kung unsa ka na kong bili, kining usa ka buluhaton. Kining usa ka grasya nga may sa itong panahon karon. That's why, yung nga Biblia, may let me continue reading the scripture. Yung sa may son, tibot-tibot nga alabastro, Ogsa nagtindog sa luyo, ogsa nagtindog siya sa luyo, sa tiilan ni Jesus na naghilak, ako kay kalainan. kay Abraham, ang mga presyo nagkatawa nagbugol bugol Hallelujah, praise the Lord. Amen. Naghuna-huna o dili maayo kang Kristo. Apan maigsoon ang babae nga makasasala. Sarihang na nailan niya kung kinsa si Jesus. Gamiabot atong panimalaya. Amen. Ingun mo, Abraham, layo pa lang nagtulo na iyang mga luha. Layo pa lang maigsoon. Hallelujah. Huwag niya huna na kung sa kabilin lon maigsoon. Ang butang, kung sa kang pahubot niya iyong nagunit. Ano maigsoon? Ano sa tayo gamit sa pahubot maigsoon? Iyang gidiho. Anointing. Wala mo ba magsoon? Kung unsa magsoon, ang naa ka ninyo karoon Hallelujah. That's why, Brother Branham, Amen, hallelujah. You can worship God in everything that you have. Amen. Worship God in all thy substance. Iman ang Biblia. Hindi mo ko Proverbs. Kung unsang naa ka ninyo, gamita ka na, aron mas himba ang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kung sa gihing mo sa babae, magsoon, can you imagine 300 dinars during those times? It was a very expensive. Not just expensive, but very expensive. Mahal yung kayo. Kita ka mo uh, competition na sa una. Orag something, marag uh, abot pila ka thousand, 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 thousand na klase. Na klase nga pa humot. Pero gihurot niya, gyabu, megson. Nga naman, wasay labot, megson, kung unda pila'y bilhin niya ito. Ang yung itanaw, dili katong bilis sa iyang material. Kung dili, ang bilis sa iyang gidihugan. Amen moto to kaniha Megson usahay din nato tanaw Megson kung say bili Megson ah panginabuyan ah, tanawon badi dudoy ah, kung nakapokus pa lang mo no dili but why di lang masabot kay nganuman naa pa isa ka butangan naka focus kayo ta Amen. hallelujah Amen. not only to this material things but sa source ni ning mga material lang butang Amen. hallelujah praise the lord praise god hallelujah yung ang Biblia may Iyang isugdan ang paghumod sa mga tiil niya, pinagi sa iyang mga luha. And it was a tears of repentance. Mga luha kato sa pagpangayo o kapasailuan. Amen? It was a tears of knowing that she was a usaka makasasala. Amen? Usaka pagtulo sa mga luha nga pag-ila, nga nakita niya nga ang Diyos nga adunay katakos sa pagpasaylo sa mga kalapasan. Amen. It was a year of repentance. And then young Megson, pinaagi sa iyang mga luha og gipahiran kini, pinaagi sa buhok sa iyang mga ulo. We know what is a here is a covenant, covenant covering. Hallelujah. Og gihagkan ang iyang tiil og unya gihaplasan kini sa pahukot. And remember Megson, ng Bibliya Megson nasa sa tiilan. Kanoon mo may egzoon? Sa tiilan? Hallelujah. When Ruth was in Boaz' feet? Tugok kayo may egzoon si Marta? Isa, you know, gusto mo na si Maria ay? Sige na mo nag narara, na, ayahay ka na siya ba? Pati na ko bisiya ha, dali, ko kong trabaho, dali. Kaya siya, narara, lingkod na diya sa iyong tiilan. Kung sa Dios. sa Diyos, pasagdi siya. Kaya naasya sa pinakagwapo nga posisyon. Because we know, In God's feet, meaning, naana sa Megson, in subjection. He's already in the humility. Naana siya sa ginawag sa pagpasakop. Meaning, Megson, sa pag-abot ni Maria, Megson, nitong panahon na sa naglingkod sa Megson, nagtulo ang luha, iya kining ipahiran, Megson, ang tilig ng siya, Kristo. Meaning, he's already in subjection to that master. Nakarecognize siya kung kinsa ang iyang gialagaran, kinsa iyang gihunaran, kinsa iyang gitapuhan, kinsa iyang ang gilampuhan, kinsa, Megson, ang iyang ginuulan. That is a recognition. Because if they only knew, kung nasayad pa lang ang taong mga parasiyo, maglumba sila may o no, kinsay muhuga sa tiil. Maglumba sila may o no, kinsay makauna o tagbo. Why? Tugot kay nakailaman. Kay wala, I mean, nakailaman. But, sad to say, wak man sila masaya. But there is a woman, pangit o kadungganan, Da utan, utan aon sa uban. Apan, sa huna-huna o programa sa Dios, adunay part diha kaniya ang ibutan sa Ginoo. Sa dihang in the time of the appointment of God. Kasi na itabok, wala mapakyas ang Ginoo. Kaya ang purpose din ni Ato, Megson, dili si Simeon. Kabalo siya pagkaulawan siya. Pero kabalo siya nga naay babahay ng mutagbo kaniya. O mo ka ang panahon nga diin katumabayhana, makailah kung kinsa siya sa panahon. I believe But there is a woman again that can recognize kung kinsa kining Kung kinsa kining seven seal himself. Revealing unto the bride. Opening the word. Hallelujah. Giving his mind. Hallelujah. Positioning the word. Positioning the bride into the word. Hallelujah. Nanuman. Because if the bride will know its position in the word. then the rapture will come. Amen. Hallelujah. Praise God. Nabo mo diya? Let's continue reading, Nixon. Yan siya. O, gipahiran kini, pinaagi sa buhok sa iyong ulo, gihagkan kini, gihagkan kini, gihaplasan kini sa pahumot, o, sa pagkakita niini sa mga pareseyo, nga na nagdapit kaniya, o, kaniya, siya misulti sa iyang kagulingon, nga nagingon, kung propeta ta naw mixon kadto mga tao, mixon ale ja kung propeta pa lang unta ni tawhana di gina hikap lang ang bihana ba kauwaw ano eh kabalo niyang, no propeta ni ano mo kaila na nga daw babaya na But remember ingon ng biblia ang dios wala miabot para sa mga matarong miabot siya arang sa mga makasasala yes. Hallelujah. na no, apresiyo. pakita gyud sa bilay gihatag Amen? Pero katong kan may gson, Bulahan, katong hatag Kaya niya may Hallelujah, praise God. Yun sa di may Mahibalo unta siya kung kinsa o unsang pagkababayhana ang naghikap kaniya kay kini siya makasasala. O, see? Hallelujah. Praise God. Nangyong sayo mga nga na may sayang, Some, mga tao di ako. Because, hallelujah, para nila Megzon, kanilang nga nasa outsider Megzon, pag na nakasimbahan, hindi na ka makasala. Pag nakasimba ka, perfect na ka. That's why, kanilang mga di mo sa, ah, may pakuni mo. Wa simba-simba, pero ingani ko. Wala kami, amen, hallelujah, praise the Lord. Wala ka na naga simba Megzon, kaya na perfect ta. Nagasimba ta, kaya nagatao ta, kaya na perfect na Diyos. That can give us perfection, not by our own will diri sa tubok paning kamot kun dili pinaagi sa presensya sa Dios. That is the wrong conception of the outside. Pero wata, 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 na na. Wata, wala ka ta sa ina na wala problema na. Ngano man praise the Lord. Wala ma ta misimba ron na perfect ta. simba ta tungod kay ta sa perfect nga Dios. Hallelujah. Praise God. Mona Mexon, kay kinaila pa ron ta siya. Kay kinisiya makasasala. Praise the Lord. Amen. Kung sinay tabo ni ni Megzoon, yun ang Diyos. Then, kung if you're going to continue the, the Bible, nihatag sa parabol. Ayun sa so parakan ninyo, kinsa ba ang dakog kalipay? Katong ipautang o 50 pesos o 50 mil? Ako lang taga usbon ng numero, ha? Hallelujah, praise Kinsa. O niya, katong nangutang 50 pesos, wala na pabayari. O katong nangutang 50 mil, wala na po pabayari. Kinsa'y dakong kalipay? Eh, hey, mangutahan ako sa inyo, ha? Ipautang mo 1 million, ang isang ipautang 1,000, katong nakautang 1 million, wala na pa bayara. Katong pong nakautang 1,000, wala na pa bayara. Sa so, may pag 1 million akong iutang na. Kaya, human naman. kinsay na akong kalipay. Katong ipahulam og 1 million. Sa diha ang mabot si Ginoso Kristo, kinsay pinakamalipayon, kitang mga makasasala. Kaya nga naman, dako ang iyang gihimo kanato. Di takabayad sa tungutang utang, pero ang Diyos ang nagbayad para kanato. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Para sa mga uban. Ah. Ah. zone? Why? Because, hallelujah, yun siya, kining babayhana. Yung siya, yung ganyan niya, kining gibuhat ang babayhana ni, kinahanglan. Sa, sa, igawali na ang pulong sa Ginoo, kinahanglan. This will be a memorial of faith. Hinomduman din kini. Dili pwede nga magwali. Nga, dili mabalikan kini babayhana. there will be a memorial of faith in this woman. Uh, can you remember? Uh, hallelujah. when, the, when the gospel is going to be preached on all the world. Hallelujah. This woman will be remembered as a memorial of faith. Ano sa Meaning, ang nakita sa Dios ang dako ng pagtuo. Kaya hey, nga naman, ang pagtuo, wala maglantaw sa physical niya nga panglawas, kundi ang pagtuo, nag -ila. Hallelujah. Likod sa mong tabil kung kinsa ka to. Nga mao ay si Ginoong Jesus Kristo. Hallelujah. Ang naginusara nga Dios, Ang Dios nga walay katapusan. Hari sa tanang hari. Dios sa tanang Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That's why, amen. Daghang mga kininga, kabalo mo kininga, type of shadow mengson, daghang mga wali na burban na na inspired ami. The unwelcome Christ, the presence of God, and recognize, recognizing your day and its message and the indictment. Mangawali ni Reverend nga, na himo the unwelcome Christ. Nga naman, naana siya, pero unwelcome siya. The presence of God unrecognized. Naana ang Diyos, pero wala lang sa maila. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That's why, nagwali siya, recognizing your day and its message. Ilha imong panahon, o ang minsahe. Kaya pagabot sa minsahe, pag pagabot sa Dios. O ang pag-ila si mong adlaw. Ang adlaw nga may abot ang Dios aron ipaila ilan niya ang kagulingon. Hallelujah. And then indictment. Ano man, tungod kay wala nila maila ang Dios, ilang gipalansang ang Dios. Sa dihang ilang wala nila maila ang Dios, ilang gibudhian ang Dios. Sa wala nila na ila ang Dios, maigsoon, hallelujah, praise the Lord. Imbis ilang simbahon, ilang gipatay ang Dios. Hallelujah. Amen. Mono na maigsoon, pertinda ko ang mga butang advanced information and knowledge and understanding. That's why said, my people will perish because of lack of understanding. Understanding of what? Understanding of his word. Abraham, ang pag sa Dios, mao lang ang pag sa iyang mga puno. Praise God. Hallelujah. Amen. Luke 19, 41 to 44. This is how God discerned Megson. Sa ang nakita niya Megson ang kahimtang sa kalibutan na itong panahon. Ang kahimtang sa Israel. Hallelujah. Naglantaw siya Megson sa mga tao sa Israel. Hallelujah. Knowing what would happen to them. Kamala ba mo Megson? Knowing what would happen to them. Because he is walking by vision. This time, wala ang nakaila ka niya. may kami nakaila katong mga disipulo. But majority of the people, wala agad makaila. Gani, pagpapili kanila magson kang barabas o kaya ha, I mean, mas gipili pa ka itong dautan. Mas ipalansang pa siya. Kung kabalo pa lang kung tamang mga tao, ipalansang siya, dili. Dili nga naman. Hallelujah. They were going to recognize. But the disciple and all the women, hallelujah, nanghilak sila nga naman. Kabalo sila nga sa takos unda. But prophecy must be fulfilled. Hallelujah. Praise the Lord. Mingon niyo tamang son, sus, itong parinti, itong mga kaya na, nawata ganyan taon ni Minsahe, pag kinabuhi mo, minsahe, pag mo, pangalagad mo sa ginoo, ngayon naman, we know what will happen to them. If they only knew, kung masayad palang unta sila. Hallelujah. So we are very privileged, brothers and sisters. Usani kadako nga privilege nga naman, gipahibalo ta sa Ginoo. Because ang iyang pagpahibalo kanato is a significant way of loving us. Usa ka importante nga bahin nga pagpadayag sa gugma sa Diyos sa matag usa ka kanato. Kay dili tanan nakabalo. Kay dili ang tanan magatawag na Ginoo Ginoo man maluwas ko di kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa man nga nasa langit. Hallelujah, praise God. Ginoo sa Mexico. This is Jesus Christ Mexico looking to the people and discerning what will happen to them. Sa niya. And and when he was come near 1941. ogsa sa nakahiduol na siya sa pagkakita niya sa siyudad. Siyudad, kini iyang gihilakan. Nga nang ingon, kununta, unta bisan karon nahibalo pa lamang ikaw sa mga butang maoy pakis, pasikaranan sa kalinaw apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. Hallelujah. Kay ikaw pagahiabtan ra sa mga adlaw na ang imong mga kaaway magap magapakural og yuta libot kanimo Og ikaw pagalikusan o pagaipiton sa tanang mga dapit he's talking about Israel this time he's about the city of Jerusalem because by rejecting him tungod kay gisalik ko ay siya ningon pa sila paglansang ningon so paninglo na sa mga kamot sa mga anak Hallelujah, praise the Lord. But God, looking by vision, kamano sila, ngang iyang pagsalikway, may sa ginong, sa Kristo, adunay dako ang hukom na magpaabot kanilang tanan. Ah, Hallelujah. See? If they only look, nasayad palang unta sila. Amen. Makita palang unta, kini sa ilang mga mata. And to see means to understand. That verse 24, Og ipadas, og igapusdak ikaw sa yuta, ikaw og ang imong mga kabataan, sa sulod kanimo og oh, dili nila ikaw binlan sa usa ka bato nga magapatong sa iba bato patong sa bato kay ikaw wala man nakaila sa panahon sa pagduaw kanimo yun ang in English because thou knewest not the time of thy visitation Hallelujah, praise the Lord. Kabalo pa lang sila, Megson. Muna itong Messiah lang ipabot. Kung nakabalo pa lang sila Simon Megson yung, mga ng mapresiyo nga matong tinuod nga misiya. Kung kabalo pa lang unta sila. That's why Megson, importante rin kayo ni Megson, advanced information. But this is not just an information. This is the mind of God being revealed to the bride. Una-una, kaya sa Diyos may sungay pa That's why Megson, because new is not thine the time of the visitation. But thank be to God. Kaya kabalo ta Megson nga ang pagbisita sa Diyos sama sa pagbisita sa Diyos sa babae sa atabay ang pagbisita sa Dios sama sa pagbisita niya magsod kang sakir. Kaya nga naman, binhi nga royal ka ni Abraham. Yes, yes, ang pagbisita sa Dios sama sa babae na magsod nga nagdala kalabas ng tro. Amen. Hallelujah. Nagipaubos niya ang kagulingon magsod and he cried with a cry of repentance. And then, hallelujah, wala siya pakyasa sa Dios. Insa, lumakaw ka og pasaylo og gi ko na ikaw. Ingon niya mapasaylo, Kinsa mo na, siya nga mo pasaylo la. Dios lang ang pasaylo la. They do not know that there the same God. Hallelujah. Because in place of Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Kanyang Praise God. Hallelujah. Kung nasayod pala kung taas sila. Hallelujah. Muna ito, adlaw mga sa pagbisita. Amen. Amen. The peace of the Trumpets. Minsa mga son. And I quote sa, And how will the Messiah, the people that believe in Him, know it unless they're constantly in the Word? Oh, the peace of the Trumpet. How will the Messiah, sa unsang pamagi ang Mesiyas, the people that's believing Him know it unless constantly in the Word. Ang mga tao nga nagtuo niya, kun nagpabilin sila kanuna, hindi sa pulong. Muna ang tao maigson, kadugayan, di na makaila sa Diyos, kaya naman wala na magpabilin sa pulong. Because it takes only the Word to understand and know God. That's why yung Biblia, to know Him is life. Ang pagkaila, kang ginawong su Kristo, mauna ang kinabuhi. That's why, number one, the piece of the trumpet, how the Messiah, the people that's believing Him know it unless they constantly in the Word. Kaya mga tao, magpabilin sa pagtuod na kanina, hangtod nga magpabilin, usap sila sa pulong. To know what He is, ang pagkaila kung kinsa siya. That is, mo nang ingon ni Daniel Megson sa book of Daniel chapter 12 verse 10, ingon ni Megson, Daniel said, the wise shall know. The wise shall know. But the foolish, the unwise, will not know. The foolish, the unwise, wouldn't know. They shall know their God. Iyon ni Daniel, makailagod sila sa ilang Dios. Now, how He shall appear in the last days? Makabalo sila kung sa unsang pamaagi siya magpadayag nining katapusan ng mga adlaw. Isa gisgutan na the wise shall know. Isa to gisgutan Matthew 25, the wise virgin. Hallelujah. The wise men that can recognize the true star of God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Now he shall appear in the last days is to bring the people back to the word. Ay makabaluday sila na siya magpadayag o mapakita sa katapusan ng mga adlaw kay dalon sila balik ngadto sa pulong. Hallelujah. Praise the Lord. Namin nagdala ka nato balik sa pulong. Amen. Therefore, we know that God is here. Amen. To bring the people back to the Word so that the bride will know her husband Aron ang pangasaunon, makaila sa iyang pamanhonon, ang banahonon, new hair mate, Mailan niya ang ihang kapartner? Hallelujah. Kinsa ang kapartner, Megzon? basa. The revealed word. Kinsa ang mate na to Kinsa ang lalaki? Nga, e, amen? Naliligay nga itong mailang atong banahonon? Mao si Kristo ang nadayag na pulong. Meaning, the revealed word is the revealed Christ. Hallelujah. The revealed Messiah. Hallelujah. Praise the Lord. Nga nahimamat, Megson sa babay sa atabay na himamat megson ni Lazaro megson ngato sa Jericho og nahimamat megson sa babay sa Alabastro megson haleluya ngato sa balay ni Simon og nahimamat megson haleluya katong lalaki nga nayawan sulod sa 2000 ka mga yawa nga naka apan sa diay nakimamat ni na si Ginoo Kristo megson nahulot og natanggal katong tanan mga butang because they knew him haleluya praise God and to know him means to recognize nga naasya siya karon o siya karon ang nag-abrik ka nato sa tibok kamaturan. Hallelujah, praise the Lord. That's why, happen, the, the, know him, know her mate. Kisa He yung mate daw? The revealed word. Ang nadayag na pulong. That's why this happened. This has to happen. Daniel 12, chapter 12, verse 10. Hallelujah, praise the Lord. Amen. I'm going to close na. Many shall be purified and made white. Nga itong unang panahon na, daghanon na ang mga maputli. Daniel chapter 12 verse 10 Daghan ang mahinlo sa ilang kagulingon many shall purified and made white and tried but the wicked shall do wickedly and the none and none of the wicked shall understand ang Biblia may ang mga ulay apan ang dautan magabuhat sa hilabihang pagkangilad o palay kinsa nga dautan nga makasabot apan ang mga manggi alamon makasabot apan but the wise shall understand to whom we are talking about kaginsa talaga pamulong karon Megson sa tinuod nga mga bride the wise virgin nga naman they will understand because they knew him <laughs>

So, hallelujah. God bless you. Hallelujah. Salamat sa ginaon. Ining matahong nga ka butagon. Amen. Hallelujah. Amen. If you only knew. But praise be to God once again. Because we already knew. Kaya naman, mismo minaog karon. Hallelujah. Gidisern niya itong mga kasing Hallelujah. Amen. nagka water test. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nay Nga yung nagtulak him there. Ato na ba? Ato na ba? Amen. Sulod sa tunga katak na. Mao dito ang kahilom magzoon kay ang manulunda ang Dios day nagapamuhat na ang iglesia. Hallelujah. Praise the Lord. Ang, ang kalibutan wa masayod apan. We knew. Muna na makaingon to sa uban if they only knew. Kung nasayod pa lang unta sila. Pero kabalo ta magzoon kung kabahin gyud sa programa sa Dios. makailagit sila sa Dios. Praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Talagong sa walay katapusan. Praise the Lord. Amen. Ninaot ko maigsoon nga napanalanginan mo karong kabuntagon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Although it is not dili ni siya usa dili ni sa kabag-ong uh, preaching para kaninyo but it still it reminds us. Hallelujah. Amen. That seven seal is here. Amen. Nana siya. Hallelujah. That's why kung unsa yang ginahimo kaniadto. He's appearing to those characters in the Bible. The same appearing to the bride today. Hallelujah. Let's all stand. Alleluia. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Oga, ako napun gamito magson yakin nga higayon, no? Praise God nga. This coming Wednesday, I will, will not be around, no? So, wala ko dary magson sa Wednesday na, na prayer meeting. But our prayer meeting will continue. Yeah. Kana tomo ako magson, ngadili mo na ako ang yung yan hater yeah. ang yung yan hater polong man. So bisag wala ko magson, kabalo ko ng ano niya gapon mo. Why? Because, hallelujah, dili magmigson ako ang ang inyong katagbo. I am not the Messiah. But the rebuild word is the Messiah. Two or three gather in my name. And the word of God, and the name of the word of God, and the name of God is in His word. Yeah. Hallelujah, praise the Lord. So, this Wednesday, may egzoon. At may egzoon, Brother Joshua, Ang mag-preach, uh, Praise God. Because I will not be here this Wednesday because nata-invitation, may dito sa Jensan, sa church ni Pastor Um, Joseph, I will be preaching there, with the big service, so, I hope Megzon will also be here, Megzon, hallelujah, hallelujah, amen, so, salamat sa and pray for us, for the, for the fellowship, Megzon, dito uh, sa Alwayan, Alwayan, church Megzon, so, hopefully Megzon, hallelujah, amen, praise God, this Wednesday, you will be here, hallelujah, regular time, regular season, Megzon, praise God, amen, and please pray for me, Megzon, for the ministry. Hallelujah. Let us let us pray. Ang ito na mo ng Dios, tigyas na Salamat Ginoon ining matahong nga ka ka utuhon Ginoon. Salamat Ginoon, Father God. Hallelujah. Salamat Lord, because this clear understanding Ginoong Dios ng mabut sa mung panahon karon. Salamat Ginoong Dios that we understand. Of, we have the understanding kung kinsa ka Ginoon. it give us an assurance Father God nga dili mahimong kawang ang among mga pagpaningkamot dili makawang ginong Dios ang among mga paghago tungod so, kay we recognize you Father God nga ikaw ang nasam sa taliwala karon nga ikaw ginong Dios ang ang naa karon to discern our hearts Father God and to restore our hearts back to the original faith Father God hallelujah and to see our position in your word and to recognize your plan and program Father God kung kinsa kami diha sa among hallelujah and to bring us into full submission father god and to display the token and to preach the gospel unto the word hallelujah that you are alive hallelujah that we are the resurrected christ father god sa mong panahon karoon. hallelujah lord that the bride is the image of the invisible god this time in season father god that although you are unwelcome to them but you are very welcome to our hearts father god although you are unrecognized hallelujah to the people, but you are recognized, Father, in the hearts of the believer, believer Father God. Although there are people that they are not recognizing their day and its message, but there is a bride that recognized their day and its message. Hallelujah. That, that you indict this generation, Father God, but we are not part of that indictment because we recognize and we knew who you are, Father God, sa panahon. Salamat, you know, that we see our position in this great end time, Father God, in this great translation faith. We can see, Father God, Hallelujah. The true revelation of the seven seal nga naa ka na Ginoong Dios sa panahon karon. Og nasaid kami nga ikaw ang nagapamuhat sa mga kasingkasing Father God. How we bless your name, Father. How we thank you, Father, for your grace and mercy. For this great privilege, Ginoong Dios nga magapadayon kami. Hallelujah. Lord, we are not praying only Father for ourselves, but we are praying Father God. We are praying for the body works, Father God. We are praying for the whole body to be united as one to work in one, Father God. Hallelujah. Sa o tanan nga timok lawas timo ginong Dios nga gipili sa atong matukod ang pundamentos kalibutan. Hallelujah. Lord, salamat ginong Dios sa bene sa salamang kayano nga ministeryo nga imong gihatag kanamo sa tibok iglesia. Hallelujah. Although we are one body, Father God, but we recognize that there is another. We are just a part of the whole body of ginong Dios. Hallelujah. And we are reaching out, Father God, sa among kabahin sa among mga lawas ginong Dios because we have this great vision nga maabot ang panahon nga mahimo kaming usa tungod kay moabot ka sa usa lamang kalawas Ginoong Dios not a divided body but a one body hallelujah salamat Ginoo ning mga tawo matubuntagon sa pulong hallelujah hallelujah if they only knew but praise be to God because we already knew hallelujah Nasaid kami Ginoong Dios nga nanay ikaw nga ikaw nagapamuhat and you are in control of every lives of your bride we bless your name We humble our hearts unto you. Hallelujah. We subject our spirit unto you. Hallelujah. Lord, help us, Father God, into full obedience in your word. Hallelujah. Sa mong kagulingon na pagpaningkamot, dilit na mong imahimot. Apan pinagis mong tabang, grasya o kaloo'y, magapadayon kami, ginong Diyos. Salamat, Lord, in this, in this revelation, Father God. Salamat, ginong Diyos, nining kaalam na langit nun yung gihatag ka naman. Hallelujah. kay dili ka namin di madawat ginong Dios sa mga pagpaling kamot dili kining tanan imong ditugut, aron ang makaplagan ginong Dios ang imong hinang punon o kabubuton nga matuman ngani sa mga kinabili. let thy will be done Father God as it was in heaven sumala sa ng kalibutan we bless your name once again all the praises glory and adoration sa mga hatag diya kanin yung bugtong anak Jesus na mong Diyos the church say Amen. God bless us saints and this morning. Hallelujah praise to you